Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 12. Ang giingon diri: ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha dayon ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo ug maluwas. Lucas 8:12. Nindot hunahunaon nga daghang mga interesadong maminaw sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Nasayran nako kini pinaagi sa mga texts nga atong nadawat gikan sa atong mga tigpaminaw. Ug bisan pa og daghang binhi sa pulong sa Ginoo nga nangahulog sa kabatuan, sa bantok nga dalan ug sa sampinitan, maka-encourage gihapong hunahunaon nga ang pulong sa Dios na broadcast dinhi sa kahanginan ug mas daghan ang makapaminaw sa mga kabalayan kaysa small group Bible studies nga limitado ug pipila lamang ang makatambong niini. Apan mga kahigalaan, dili kalikayan nga makapangutana kaming mga nagwali diri sa kahanginan mahitungod sa actual nga bunga niining atong pagwali. Unsa kay bunga niini no? Kining langit nun nga binhi sa pulong sa Dios, makaproduce ka ni og harvest o mahulog ni sa bantok o patay nga yuta. Ang namalando nga Kristohanon sa pag-atubang niya niini nga pangutana, nagatan-aw usab sa kondisyon sa mga naminaw ug dili mabulag sa iyang hunahuna nga daghan usab ang dili gayod andam sa pagpaminaw sa mensahe sa ebanghelyo. Sila ang giingon sa sumbingay sa atong Ginoo nga bantok ang ilang kasing-kasing. Kining matang sa mga tigpaminaw susama sa bantok nga yuta sa kadalanan nga kanunay gitunob-tunuban sa mga tawo. Nakapaminaw sila sa pagwali sa ebanghelyo and so far naglaom kami alang kanila. Apan wala sila'y idea sa pagtugot niini nga makadulot sa kinailulumang bahin sa ilang kalag. Ang yuta sa ilang kasing-kasing daghan nagsulod. Ang ubang mga tiil motunob dayon sa yuta sa ilang kasing-kasing ug mapapas dayon ang mga tunob sa nagpugas sa pulong sa Dios. Ug tungod kay bantok man ang yuta, dili makaturok ang pulong sa ebanghelyo niini. Ug dili lang kana mga kahigalaan, dili pud nato makalimtan nga aduna pay laing babag sa pagturok sa pulong sa Dios sa kasing-kasing sa mga naminaw. Unsa man kining babaga, si Satanas ang number 1 nga kaaway sa Dios ug sa tawo, nagapanglihok usab aron dugmukon ang binhi sa pulong sa Dios aron dili kini makaturok sa kasing-kasing sa mga tigpaminaw. Mao kini ang topic sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon, ang pagpanglihok ni Satanas samtang ginawali ang mensahe sa ebanghelyo. Dili nato siya makita, syempre,
Pero kinahanglang hinumduman nato nga nagpanglihok usab siya bisa niining taknaa karong hapuna. Atong tun-an karon ang iyang mga pagpanglihok aron dili kita magpabiling ignorante sa iyang mga pamaagi. Ang atong balaang Dios nagatudlo kanato pinaagi niining atong teksto sa tulo ka butang mahitungod sa pagpanglihok ni Satanas. Una, ang punctuality ni Satanas o ang pagkasayo o pagkaabtik mulihok ni Satanas. Mao kini ang giingon sa atong teksto nga ug diha dayon moabot si Satanas ug kawaton ang pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing. Ikaduha, ang gahom ni Satanas nga gipakita sa atong teksto sa iyang abilidad sa pag-ilog o pagsakmit sa pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga naminaw. Ug ikatulo, ang tumong ni Satanas. Ug klaro kaayo sa atong teksto nga ang tumong ni Satanas mao ang pagpugong nga dili sila mutuo ug musalig sa Dios aron dili sila maluwas. So niining taknaa, samtang ginabatbat ang pulong sa Dios diri sa kahanginan, kinahanglan nga atong hinumduman nga nagpanglihok si Satanas karon aron pugngan nga makaturok ang pulong sa Dios sa kasing-kasing sa mga naminaw karon. Mao nga pagbantay higala, ayaw itugot nga magmalampuson si Satanas sa imong kasing-kasing. So mudangat na kita sa unang punto. Una, tan-awon nato ang punctuality o pagkasayo ni Satanas o pagkaabtik nga mulihok ni Satanas. Sa wala na ilangan-langan, pagkahulog mismo sa liso sa pulong sa Ginoo sa bantok nga yuta, mitugpa dayon ang mga langgam o gipangtuka ang mga liso. Wala ninyo mabantay ang giingon sa atong teksto, diha dayon mitungha ang yawa ug misakmit sa pulong sa Dios gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug maluwas. Lucas 8:12. Si Marcos sa iyang pag-record niining sumbingaya miingon nga si Satanas abtik nga mitungha dayon. Kung aduna may langanan, dili na si Satanas. Si Satanas mura og mga vultures o langgam nga buwitre nga naa sa disyerto. Kung duna gani camel nga mamatay sa disyerto, matingala ka. Mutungha dayon ang mga langgam nga buwitre aron kanon ang mga patay nga lawas sa camel. So makapangutana ka, asa man ni sila gikan? Kaabtik bang mitungha nga wala pa man ni sila ganina? Bisan pa sa layong pananaw. Siguro abtik jud kaayong makatimaho ning mga vultures kung dunay mamatay nga camel. Mga kahigalaan, ingon niini si Satanas. Dili siya maglangan-langan, sakmiton dayon niya ang pulong sa Dios nga napugas sa bantok nga kasing-kasing, sa gahi nga kasing-kasing. Nasayod si Satanas nga kung mataod-taoran pa, makahigayon ang tao sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ug ang pagpamalandong magdangat ngadto sa paghinulsol ug pagtuo kang Hesus. Mao nga magdali-dali gayud si Satanas og tungha ug sakmit sa pulong sa Dios nga napugas sa kasing-kasing sa tawo. Aron dili na makapamalandong ang tawo mahitungod sa mensahe sa ebanghelyo nga iyang napaminawan. Kung ang ebanghelyo mura og nakatandog sa mga naminaw ug jutay na lang kulang, mura og mudulot na kini sa ilang kasing-kasing, magdali-dali dayon si Satanas og sakmit sa pulong sa Dios gikan sa ilang kasing-kasing. Kung malangan pa siya og gamay, basin og dili na niya mapugngan ang kaluwasan sa mga naminaw. O kung ingon ana lang pud unta kaabtik ang mga sulugoon sa Ginoo no, sa pagsabwag sa pulong sa Dios sa kasing-kasing sa mga katawhan. Sa walay pagduda, naapoy mga panahon nga moderitso si Satanas og pagpanglihok sa huna-huna sa mga tawo. Di ba? Personal man niyang gihunghong kang Judas nga iyang budhian og ibaligya si Jesus. Ug daghan pa kaayong mga hunghong si Satanas sa huna-huna sa mga tawo, sama sa mga anay nga kanunay nagkutkot sa haligi sa mga balay, ang yawa pod kanunay naghilo sa huna-huna sa mga tawo. Tungod kay si Satanas malisyoso man kaayo, dili siya makaantos kung adunay limpyo ug balaan nga huna-huna nga makapanalangin sa kasing-kasing sa mga katawhan. Mga pagbugal-bugal, mga hugaw ug laway nga imahinasyon, lawom nga pagduda ug pagkadili matinuuhon, o mga kakawangan nga mga butang,
Mao kini ang mga paboritong bomba ni Satanas aron masakmit ang pulong sa Dios gikan sa kasing-kasing sa mga tao. Ang iyang tumong mga kahigalaan, maulang gayod ang pagdistract sa hunahuna sa mga tao gikan sa mensahe sa ebanghelyo aron mapugngan ang pagtandog niini sa konsensya ug kasing-kasing sa mga katawhan. Ug tungod kay si Satanas dili man present sa tanang dapit, nagpanglihok siya sa iyang daotang mga laraw pinaagi sa iyang mga sulugoon. Ambot pasabot niini, kung naa sa Pilipinas si Satanas, wala siya sa Amerika. So nagsugo siya sa iyang mga demonyo aron molihok sama sa mga langgam nga mutuka sa liso sa pulong sa Dios. Ug kining mga demonyo ni Satanas nagpanglihok usab pinaagi sa mga daotang tawo nga ilang gigamit ingon nga ilang mga instrumento. Ug mga kahigalaan, bright pud kaayo ni si Satanas oy. Ug ang iyang mga demonyo naniguwang na kaayo. Kini si Satanas ug ang iyang mga demonyo naniguwang na kaayo ni sila sa pagpanintal sa mga tawo sa pagpakasala batok sa Dios. Ilabi na si Satanas, tiguwang na gyud ni kaayo si Satanas. Sukad pa sa Garden of Eden hangtod karon, expert na kaayo ni si Satanas. Kining halas, kining maong bitin, expert na kaayo sa pagpanintal. Pwede niyang gamiton bisan pa ang ordinaryong mga butang sama sa pusporo, bunglay, sundang, TV, Facebook, YouTube, Twitter ug uban pa aron matintal ang mga tawo sa pagpakasala ug aron masakmit ang liso sa pulong sa Dios nga nasabwag sa ilang kasing-kasing. For example, maayo kayo muwali ang usa ka pastor, maayong mopasabot sa pulong sa Ginoo. Apan aduna siya mga manners sa nilihukan o tono sa inistoryahan o sa hitsura niya nga pwedeng gamito ni Satanas aron matabunan ang mensahe sa ebanghelyo ug adto na mag-focus ang mga tao sa unusual manners sa pastor. Example, mahayong muwali ang pastor pero murag mudako o musulot ang iyang mga mata kung muistorya siya. So wala na. Didto na nag-focus ang mga tao sa mga mata sa pastor nga murag musiga kung muistorya siya or samtang nagwali siya. Na-divert na ni Satanas ug sa iyang mga demonyo ang atensyon sa mga tao. Nasakmit na ang pulong sa Dios gikan sa ilang kasing-kasing. Or kung climax na unta sa mensahe nga kanang tulisukon na gayod unta sa pulong sa Dios ang konsensya sa mga tao, naay puya nga bata nga mukalit lang og tiyabaw, o naay iro nga mukalit lang og paghot, o cellphone nga mukalit lang og ring, o piniritong bulad sa silingang balay sa simbahan nga mukalit lang og pangalisbo, o di ba kalit lang nimong mahinumduman ang payong nimo nga nahabilin sa opisina. Kining mga butanga mga kahigalaan pwedeng gamito ni Satanas ingon nga mga buwitre nga langgam aron sakmiton ang pulong sa Dios gikan sa kasing-kasing sa mga tao. So pagbantay kamo mga kahigalaan, bright kaayo ni si Satanas. Kahibalo siya nga kung dili magpabilin ang pulong sa Dios sa inyong kasing-kasing, dili gayud kini mamunga sa inyong kalag. Mao nga maningkamot siya nga sakmiton dayon ang pulong sa Dios gikan sa atong kasing-kasing samtang wala pa kini makaturok. Nagwali ako ni adtong miaging adlaw sa patay. Kining na ang hapit na unta, kaning climax na sa wali, hingkalit lang og tiyabaw ang bata. So na-distract na ang mga tao, pagpanglihok na ni Satanas aron dili makaturok ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga tao. Nay mausahay, pasagdahan lang niya ang bugnaw nga pastor o tigpakaaron ingnon nga mga pastor nga magwali. Kay dili man threat kini kaniya. Pero sa mga pastor nga mainiton kaayo sa pagwali sa pulong sa Ginoo ug sinsero ug tinud-anay nga magwali sa pulong sa Ginoo, mutungha dayon si Satanas. Ug nasayod ako nga bisan karong takna nagpanglihok si Satanas. So pagbantay higala. Ikaduhang punto, atong tan-awon ang gahom ni Satanas. Ang giingon sa atong teksto, apan mitungha dayon ang yawa ug misakmit sa pulong sa Dios gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug maluwas. Wala giingon sa atong teksto nga si Satanas misulay ug sakmit sa pulong sa Ginoo or
namasin og sakmit sa pulong sa Ginoo, kundili misakmit gayod. Nakita niya ang binhi, mitungha siya ug misakmit siya. Klaro kaayong nahasulat kini sa atong teksto. Sayon ra kaayo kining buhaton sa yawa, sama sa mga langgam nga sayon ra kaayong mutuka sa mga liso nga nangahulog sa agianan. Ukas ang tandog lang ni Satanas sa hunahuna sa mga tawo ug makawang nadayon ang pagwali sa pastor. Gawas na lang kung mulihok ang gahom sa Dios. Posible nga dunay mahabiling jutay nga sa utok sa mga tawo, pero ang pinakakarne sa mensahe nasakmit na ni Satanas. Mao'y hinungdan nga dili lang utok ang targeton sa mga pastor sa ilang pagwali, kundili ang kasing-kasing usab. Unsaon man ang wali nga naghatag lang og impormasyon sa utok sa mga naminaw, apan ang ilang kasing-kasing gigunitan gihapon ni Satanas. So sakmito ni Satanas ang pulong sa Dios gikan sa kasing-kasing sa tawo aron dili kini makaturok ug makapamunga. Kung mulihok si Satanas, mulihok siya nga seryoso ug maniguro siya nga dili siya mapakyas. Sama sa giingon ko na mga kahigalaan, bright pud kaayo kini si Satanas. Although dili siya makatupong sa ka-bright sa Ginoo, pero bright ni siya Hinumdumi nga anghel ni siya sa una. Bisan pag sagulon ang tanang utok sa mga pastor sa tibuok kalibutan, dili gihapon makatupong sa utok ni Satanas. Gawas na lang kung mulihok ang balaang espiritu aron mabuyong ang iyang utok ug maglibog siya kung unsay iyang buhaton. Master pud ni si Satanas sa iyang trabaho. Expert na pud ni siya kaayo sa pagsabot sa kasing-kasing sa mga tawo. Bisan pag dili siya kabasa sa tanang sulod sa kasing-kasing sa tawo, tungod kay ang Dios lamang ang adunay gahom sa pagbasa sa tanang sulod sa kasing-kasing sa mga tao, pero maayo kaayong mosaiko ni si Satanas. Ngano man, pila na biya kalibo ka tuig nga iyang gitun-an ang mga lihok sa katawhan. Kahibalo si Satanas sa tanantang mga kahuyangon. Hibalo siya kung asa ta niya atakihon. Kung experience lang ang hisgutan, mga kahigalaan, wala ra ka kumingking ang atong experience, itandi kang Satanas. Usbon ko, tiguwang nakaayo ning halasa kining maong bitin. Siya ang karaang bitin nga nagtintal ni Adan ug ni Eva sa tanaman sa Eden. Ug dugang pa, sayon ra kayong mulihok si Satanas. Gumikan sa kondisyon sa kalag sa mga katawhan. Di ba? Dali ra kayong makabantay ang mga langgam sa mga binhi nga nasabwag sa agianan kaysa mga binhi nga gipugas og tarong sa binungkal og dinaro nga kaumahan. Kung ang yuta maayong matang ug napugas og tarong ang binhi niini, maglisod ang langgam sa pagpangita ug sa pagtuka sa maong binhi. Sa susamang paagi, kung ang kasing-kasing sa tawo tabunok, nabungkal, nadaro og tarong ug naugmad og tarong, maglisod si Satanas sa pagsakmit sa binhi sa pulong sa Dios nga natisok niini. Apan kung bantok ang kasing-kasing sa tawo ug wala makadulot ang pulong sa Dios niini, sayon ra kaayong sakmito ni Satanas ang binhi sa pulong sa Dios nga nasabwag sa maong kasing-kasing. Nang hinaot ako nga bag-uhon sa Dios ang atong kasing-kasing, pahumukon niya kini aron moturok ang pulong sa Dios, mamunga og paghinulsol og pagtuo kang Hesus alang sa atong kaluwasan. Iampo nato ang atong kasing-kasing, mga kahigalaan. Ang atong kaaway nga si Satanas dili basta-basta, kugihan siya. Mao nga dili kita magtinapulan. O Ginoo, pildiha ang pagpanglihok ni Satanas, pahumuka ang kasing-kasing sa mga katawhan karon ug luwasa ang mga naminaw sa imong pulong karon. Atong tapuson karon ang atong pagpamalandong pinaagi niining ikatulong punto, ang tumong ni Satanas. Karon sa dili pa nato kini palapdon, buot kong masabtan sa matag usa nga si Satanas usa ka insaktong theologian. Maayo kayo kini nga theologian. Ang buot pasabot niining pulong nga theologian, mga kahigalaan, sila ang mga nagtuon sa Biblia ug nakasabot sa insaktong doktrina sa Biblia. Karon si Satanas dili nato pwedeng kaminusan siya sa iyang pagka-theologian tungod kay kahibalo gayud kaayo siya sa insaktong mga doktrina sa Biblia. Una, nakasabot siya nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao'y hinungdan
nga nahadlok gayod kayo siya nga ang mga tawo mutuo kang Hesus ug maluwas. Nakasabot si Satanas nga ang pinakaunod sa ebanghelyo pwedeng masummarize sa pipila lamang kapulong. Kining pulong nga believe in Jesus and you shall be saved. Ug gidumtan kayo ni Satanas ang ebanghelyo, mao nga kinahanglan natong higugmaon ang ebanghelyo. Gikahadlukan kaayo ni Satanas ang mga tawo nga mutuo ug musalig kang Hesus. Mao nga naningkamot siya nga tamnan og garbo ang kasing-kasing sa mga tawo aron sila musalig sa ilang kaugalingong pagkamaayo ug pagkabuutan imbis nga mutuo ug musalig lamang kang Hesus alang sa ilang kaluwasan. Sa aron dili sila mutuo ug maluwas, ginasakmit ni Satanas ang pulong sa Dios gikan sa ilang kasing-kasing. So klaro kaayo natong makita niini ang pagkautukan ni Satanas. Kay kung ang ebanghelyo magpadayon og pundo sa kasing-kasing sa tawo, ang tendency niini mao nga matawo ang tinuod nga pagtuo ug pagsalig kang Hesus. Di ba? Ang liso nga magpabilin sa yuta, muturok man, mutubo ug mamunga. Ang ebanghelyo usab muturok, mutubo ug mamunga kun magpabilin kini sa kasing-kasing sa tawo. Mao'y hinungdan mga kahigalaan nganong magdali-dali gayud si Satanas sa pagsakmit sa pulong sa Dios gikan sa kasing-kasing sa tawo. Ang pulong sa Dios mao ang espada sa balaang espiritu. Ug ang yawa dili ganahan nga magpundo kini sa kasing-kasing sa tawo kay nahadlok man siya nga samaran niini ang kasing-kasing sa tawo unya maghinulsol sa iyang mga sala ug mudangop kang Hesus alang sa kaluwasan. Gikahadlukan gayud kaayo kini ni Satanas. Kung ang kamatuoran makaimpluwensya sa konsensya sa mga tawo, mao nga pugngan gayud ni Satanas ang pagwali o di ba kaha ang pag-focus sa pagpaminaw sa pagwali sa ebanghelyo. Pugngan usab ni Satanas ang personal nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Maayo nga theologian ni si Satanas oy. Nakasabot siya kaayo sa giingon sa Romans chapter 10 verse 17 nga ang pagtuo nagikan sa pagpaminaw ug ang pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Nakasabot si Satanas niini. So in order to prevent faith, Satan prevents the word of God from penetrating in the hearts of people. So unsa may konklusyon nato niini mga kahigalaan? Magpapildi bata ni Satanas? Oh no. Mao'y hinungdan nganong naningkamot gayud kita sa pagwali sa ebanghelyo diri sa kahanginan. Hinaot nga maningkamot usab kamo sa pagpaminaw aron dili magmadaugon si Satanas. Klaro kaayo nga nagdumot si Satanas sa pulong sa Dios. Mao nga higugmaon nato kini ug isabwag nato kini sa tanang dapit. Kamong mga tigpaminaw karon, posible nga kanunay na kamong nakadungog sa pagwali sa ebanghelyo. Wala ba makawang ang inyong pagpaminaw? Kung nahimong kawang ang inyong pagpaminaw, hinumdumi nga si Satanas ang naa sa likod ni ining nganong nahimo kining kawang. Hadlo kayong hunahunaon no. Pila na kahigayon nga gitugutan nato nga magmalampuson si Satanas sa atong kinabuhi. Hinumdumi mga kahigalaan, dili gayud gusto si Satanas nga makaturok ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing. Unsa man, itugot nimo nga magmalampuson siya sa iyang tumong? Dili gusto si Satanas nga mututok ka kang Hesus. Mao nga iyang driban ang imong hunahuna ug kasing-kasing nga musalig sa ubang mga butang, sa mga santo ug sa mga eskapularyo imbis nga musalig lamang ikaw sa dugo ni Hesus nga giula didto sa krus aron mahugasan ang imong mga sala. Wala ka ba mahadlok higala? Imbis nga ang balaang espiritu ang magpuyo sa imong kasing-kasing, ang hari sa kangit-ngit naman hinuon ang naglingkod sa trono sa imong kasing-kasing. Wala ka ba makuyawan niini higala? Hinaot nga itugot sa Dios nga makabaton ka og kahadlok sa imong kasing-kasing. Kahadlok nga si Satanas di ay ang nagsakmit sa pulong sa Dios gikan sa imong kasing-kasing aron dili ikaw mutuo kang Hesus ug maluwas. Nagtinguha ba ikaw nga mabago? Hinaot nga ang balaang espiritu magpahumok sa imong kasing-kasing ug maghimo niining susama sa tabunok nga yuta aron ang ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan pinaagi kang Hesukristo lamang muturok,
motubo ug mamunga sa imong kinabuhi. Hinaot nga iduso ka sa balaang espiritu aron maghinulsol sa imong mga sala ug mosalig kang Hesukristo lamang alang sa imong kaluwasan. Buhata kini karon higala kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausapa giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.